idol, December 24, adlaw nga Martes 2024. Idol, nata sa atong area nga atong gi-check diri ang atong area og unsa nay gama sa atong mga tanom diri. Dol, nata sa Barangay Upaw. Sus, dako kayog pasalamat na to idol. Una idol, sa labaw nga makagahom. Kay atong gibuhat idol, atong nakita. Nindot palandungon idol nga nakita na ang atong gibuhat. Kay ang atong nga tuyog tumong idol nga atong maayo o ginahinay ang naguba nga kinihan. Una idol, nagpasalamat ko sa atong mga sponsor nga walang kupas nga pagsuporta na to idol. Una idol, Century Fix Cement, kanang usa ka factory dia semento diri sa Barangay Saksak. Usa na nga ni sponsor na to og nitabang na nato og pag-ayo sa naguba nga kinihan. Kay sila idol, mao na imo hatag og mga polusyon nya ihatag po sila nato og may sponsor po sila nato kay para sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. Equal kina idol nga ato ginasiyang dipinsaan pod kay mao na musaka sa atong ekonomiya. Atong mga atong mga tao makatrabaho dira nya musaka sad ang ato ang dol. Mulambo sad ang ato ang lungsod ug atong barangay. Nya ikaduha idol, Excelsior Farm. Kana kita kanang dako nga babuyan dira sa Barangay Saksak. Usa sa na idol nga mulukat na sila ICC, Environment of Certificate of Clients nya ngadto na sila sa DNR Argao. Dili man na sila tagaan parinyo og dili ni sila mo patanom og kahoy. Usa sa na idol nga ni patanom nato og mga kahoy. Daghang salamat Excelsior Farm. Sunod idol, Excelsior Farm. Kanang dako nga paitlugan idol, kauban ra gyapon partnership gyapon na sa Excelsior Farm, mo na sa Excelsior Farm. Nitabang sana usa sana nga nitabang nato og ni sponsor nato idol sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. Ikatulo idol, Bayanihan sa Kalikasan, usa ka grupo sa religious group. Mga religious group nagtambayayong sila haron makabut nato ug maayo nato ang naguba nga kinihan. Daghang salamat Bayanihan sa Kalikasan, labi na gyud ni Father Murphy, may usa ka founder sa Bayanihan sa Kalikasan. Daghang salamat Father Murphy nga nikuyog ug naabot ka sa mong area. Kay atong tuyo idol nga maayo nato ang naguba. Daghang salamat. Ikaw pat idol, mao ang Palawan Pawn Shop Branch. Ang Palawan Pawn Shop Branch usa ka pawn shop nga nitabang nato dol. Kinasingkasing ilang pagduol kanato kay atong kinasingkasing mga atong gibuhat, kinasingkasing ang ilang pagduol dire kanato nga mukuyog sila kanato sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. Daghang salamat Palawan Pawn Shop Branch nga kung gusto mong mopadaan mo kwarta og mukuha mo kwarta adto mo sa insured kayo Palawan Pawn Shop Branch. Sunod idol, ato ang Pinumungahan Borromeo District Hospital. District sa Pinumungahan, usa sa na nga nikuyog kanato o nipatanom sa sila kanato kay gusto sila nga mutabang kanato sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. Daghang salamat Pinumungahan Borromeo District Hospital nga mikuyog o mitabang ka sa pag-ayo sa naguba nga kinihan. Sunod idol, wala nay kutso-kutso idol. Atong pasalamatan atong amigo idol. Ha? Atong bugtong nga amigo nga Idol Boss Insoy Ninyal, usa ka taong adunahan, ha? Nga ang iyang giunahuna naasulod sa hunahuna og nasulod sa iyang kasing-kasing ang iyang pagkuyog kanato. Kinasing-kasing idol. Wanay lain idol. Idol Boss Insoy Ninyal. Idol Boss Insoy Ninyal, ikara usa ka tawo nga adunahan nga mikuyog sa Pinumungahan Saksak Farmers Association og sa Dinsky Vlog TV nga magtambayayong kita, ha? Sa pag-ayo
sa naguba nga kinan. Ang Pinungan Saksak Farmers Association ug Andinsky Vlog TV nangayo og kinising-kasing pasalamat kanimo. Usa idol, nangayo kog pasalamat nga kinising-kasing pasalamat Andinsky Vlog TV ug ang Pinungan Saksak Farmers Association ang wanay lain nga Rapi Ramon Aboitiz Foundation. Usa ka foundation nga lig-on nga kinasing-kasing ang iyang pagkuyog kanato. Ang iyang pagkuyog kanato nasulod sa iyang unahuna o gisulod sa iyang kasing-kasing. Wanay lain, Rapi Ramon Aboitiz Foundation. Daghang salamat kaninyo ang Pinungan Saksak Farmers Association ug Andinsky Vlog TV. Nangayo og kinising-kasing pasalamat kaninyo. Tanang mga sponsor, usara ang atong katuyuan ug tumong nga magtambayayong kita para maakabot na to ug maayo na to ang hinimo sa Ginoo nga giguba sa mga tao atong mahinay-hinay ug ayo kay atong gibuhat atong ginuhuna dili lang ang karon kay atong ginuhuna ang sunod henerasyon. Anak sa kong anak, apo sa kong apo, ug apo sa imong apo, ug anak sa imong anak. Kinahanglan magbuhat kita alang sa tanan. Buhat sa komunidad mao nay usa ka buhat nga sumbanan sa katawhan nga masunod kanila sa sunod henerasyon ug ilasang buhaton para ay nag-ingon ang labaw nga makagawom. Tao, ikamoy labaw sa tanan. Nakong binuhat diri sa kalibutan. Sa dagway ug sa isip. Suginlan ug mandaran ko ikaw ang tanan akong gibuhat diri sa kalibutan. May kinabuhi ug walay kinabuhi. Ampingi ug alagari. Kay ang tanan adunay kapuslanan. Mauna, igo rata nagtuman idol sa kasuguan sa balaod sa yuta sa DENR, Department of Environment of National Resources ug sa balaod sa labaw nga makagahom idol. Kay tuyog tumong na to nga maayo na to ang naguba nga kinahan. Ug diri na lang takutob, Happy Merry Christmas kanatong tanan. Save the Mother Earth mga idol!